Road trip di ay ta mga ka-KJ dinhi sa Baongon, Bukidnon. Tungod kay lagi gipanglaay man. Niingon si Janjan sa ako nga manglaag daw mi dito sa Talakag unya dinhi man mi napunta noon sa Baongon, Bukidnon. Kay lagi bisitahon daw niya yang igaagaw. Dugay na daw niya nga wala nakita. Unya, wagid na sayang nga among pag-abot dinhi. Tungod kay lagi nakita diretso ang mga mag-agaw. Mao nang shout out sa rin ako ang mga Ampit family. Kamulog istorya mga ka-KJ, nagsabot na dayon nga mga ligo mi dinhi. Ani nga inyong makita o tinaw kayo ang tubig. Unya sa dili pa di ay mimo adto dito mag road trip sa mi dinhing lapita. Amo sang tuyokon ang tibuok Baongon, Bukidnon. Tungod kay lagi excited man ta kay bag-o naman pod nga lugar ang atong naabutan. Kini di ay inyong nakita mga ka-KJ, mauni ang aerial view sa tibuok lungsod sa Baongon, Bukidnon. Mauni laag nga pinakalit mga ka-KJ nga wala sa plano. Ang nakatsada dinhing dapita mga ka-KJ tungod kay dili traffic. Limpyo kayo ang dalan, unya hapsay kayo kung mag-drive ka dinhing dapita. Unya pinakalit lang di ay ni nga tusmaw mga ka-KJ. Kung inyong makita ang kalsada hapsay kayo, nya dili kayo risky. Mao nang dili jud ka ma-traffic kung naa ka dinhi aning lugara. Limpyo kayo ang tubig mga ka-KJ, bonang pagkakita nako aning tubig ay syempre nakahuna-huna dayon diretso butos mao na tungod kay ganahan kay ko maligo dinhing dapita mga ka-KJ unya wala tay baryo nun, libre na. Shout out sa rin ako balik ang mga igaagaw ni Janjan. Tungod kay lagi giatiman jud mi niyag maayo og sa iyang uyuan. Grabe gid sila mo entertain mga ka-KJ sugod pag-abot namo og hangtod pag-uli ila gyud ming gi-entertain og maayo. Grabe jud kay sila mo atiman. Unya gipalitan din mi nilag mga bisag unsa lang nga makaon namo. Mao nang hashtag yung nindutay balik-balik din he. Maong pag-abot namo dinhi mga ka-KJ, wala gid namo gisayang ang panahon ug ang oras tungod kay dali ra kaayo. Mao nang gisuroy gidayon namo diretso ang tibuok Baongon, Bukidnon. Unya sakay mi sa bunggo sa iyang igagaw mga ka-KJ, ming transfer mi sa ilang sakyanan tungod kay dili mi maigo sa multi-cab van nga among gisakyan mga ka-KJ. Bilib yug kayo ko sa pamilyang Ampit dinhi sa Baongon, Bukidnon. Daghan kaayong salamat ninyo ma'am, sir. Salamat kay sa inyong pag-atiman namo dinha sa inyong lugar. So daghan kaayong salamat. Unya karon manguli nami mga transfer nami kay muli nami CDO. So daghan kaayong salamat sa inyong pagtan-aw og bye-bye sa sunod na pod nga mga vlog na to. Ay, sa dili pa di ay mahumani nga content mga ka-KJ, ako na ang pasalamatan o i-shoutout ang tanang taga Baongon, Bukidnon.